Pirmado na ni Presidente Rodrigo Duterte ang Marawi Siege Victims Compensation Act. Ubusubong balaod baka dawat og bayad ang mga biktima sa giyera nga nawadaan og puyonan o gambalay tungod sa nahitabong giyera ni antong 2017. Gilantaw nga dako kini og tabang sa padayong pagbangon sa Marawi City. Ani report ni Claire Gige sa PIA Lanao del Sur. Gikalipay sa Task Force Bangon Marawi kun TFBM ug sa mga internally displaced persons kun IDPs atol sa 2017 Marawi Siege ang pagpasana sa Compensation Act. Ang gipirmahang Republic Act No. 11696 o ang Marawi Siege Victims Compensation Act of 2022 ni Presidente Rodrigo Roa Duterte, nagtumo nga maghatag og reparation ug compensation ang mga residente ug pamilya nga naguba ang mga balay ug gipanag-iyahang gambalay tungod sa nahitabong giyera kaniadto tali military forces ug Islamic State of Iraq and Syria kon ISIS-inspired Maute Group. The passage of the Marawi Siege Compensation Act of 2022 will pave the way for the complete rehabilitation of our country's lone Islamic city and a big boost for Marawi residents to finally rebuild their homes and return to their normal lives with adequate public infrastructures as a catalyst for growth and sustainable development. Gibutyag sab ni Marawi Sultanate League Chairman Sultan Asar Sampa kung nga ang bagong balaod usa ka dakong tabang sa mga residente nga walay igong kapasidad sa pagpatukod pag-usab sa ilang mga nagubang puyanan sa Ground Zero. Magiging pang-umpisa yan para may tayo nila ang kanilang mga balay. Kami po sa Marawi Sultanate League ay matagal nang sinusubaybayan ang passage ng compensation bill. Kami ay natutuwa na before the end of the term of President Duterte ay naisabatas na ang compensation bill. Samtang, dako ang gibating kalipay sa residenteng si Aliyah Balahan Daob. Sanglit, gihulat gayud nila nga mapasana ang balaod. Sana gagawin na nila ng mabilisan. Sa tuloy-tuloy na. Salamat po kay President Duterte dahil na naipirma niya itong compensation bill. Ubos sa Marawi Siege Victims Compensation Act of 2022, ang mga tag-iya sa mga puy-anan o gambalay sulod sa 24 ka mga apektadong barangay ug uban pang mga area nga lakip sa balaod, gilaumang makadawat og bayad nga nakadepende sa guidelines ug sa himuong ebaluasyon. Claire Gig has a Philippine Information Agency Lanao del Sur para sa Payan.